So what's up mga kabisaya, tanawa mga kabisaya, gimik-apan ko sa akong iyo mga kabisaya, kaya wala ko na siya lingaw karon adlaw mga kabisaya. So ako ang nitripingan, luya na to ani, matripingan man ta. Basta way lingaw mga kabisaya, tanawa mga kabisaya, nagbutang na siya vibes sa akong mga kabisaya. Kaya lagi hugaw kay akong naong, mo na yung gilimpyuhan. So wala pagdugay-dugay mga kabisaya, nagkuha na siya make-up para yan ako make-upan. Ug agpahabot pa ko kadiyot mga kabisaya, kay pating dugaya. So tara mga kabisaya, nabot na siya, ug gisugdan na niya butang akong naong mga kabisaya. Nagbutang na siya cream mga kabisaya kay para pang pasinaw ko no mga kabisaya sa naong kay para daw gwapa na tatanaw ni guman mga kabisaya. So tara mga kabisaya, gipagsugod-sugod na niyang pahit. So nagpaabot na ko ngayang ipkuan o tara gi-spread na niya mga kabisaya. So hanggang sige spread sa akong mga kabisaya kay para musinaw lagi ko no, pero agad musinaw akong naong. So, mga kabisaya, gisugdan na niya. So,